Nato ang nobena alang sa balaang mga kalag sa purgatorio, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mangluhod. Walay katapusang Amahan, ako nagahalad kanimo sa bililhon yamot nga dugo sa imong Diyosnong Anak nga si Jesus, uban sa santos nga misa nga gipahigayon karon sa tibuok kalibutan, alang sa tanang balaang mga kalag sa purgatorio ug alang usab sa tanang mga makasasala sa tibuok kalibutan, ilabi na alang sa mga makasasala sa tibuok simbahan, alang kanila nga ania sa akong panimalay ug alang kanila nga nasakop sa akong kaugalingong pamilya. Amen. Labing mahigugmaong Hesus, uban sa dakong pagpaubos, nangaliw po ako kanimo sa paghalad ngadto sa imong walay katapusang Amahan alang sa mga balaang kalag sa purgatorio, sa imong labing bililhong dugo nga midagayday sa balaang mga samad, sa imong labing dalaygong lawas uban sa imong pag-antos ug kamatayon. O masulub-on nga Birhen Maria, ihalad ngadto sa langitnong Amahan uban sa masulub-ong kasakit sa imong Anak ang imong mga panghukaw, panghayhay, mga luha ug ang tanang mga kasakit nga imong nasinati duyog ambit sa iyang mga kasakit, aron ang kahupayan mahatag ngadto sa mga kalag nga karon nagaantos sa naghilaab nga pagsakit sa purgatorio, aron sila makalingkawas gikan sa masakit nga bilangguan ug masuluban sa himaya sa langit. Didto sila magaawit sa dili matukib nga kaluoy sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonong ta sa atong pagtuo, ug tagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa taga-Roma kapitulo 14 bersikulo 7 ngadto sa 9. Kay walay usa kanato nga magkinabuhi og mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kun buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo, ug kun mamatay usab kita, alang usab sa Ginoo. Busa buhi o patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanhaw aron mahimong Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pamalandong, kun unsa ang pagkaon alang sa gigutom, ang mainom alang sa naugang tutunlan, ang kahayag alang sa buta, ug maayong panglawas alang sa nagmasakiton, ang kagawasan alang sa nabilanggo, kining tanan ug labaw gayud niini ang kalingkawasan gikan sa purgatorio sa balaang kalag. Sa higayon nga ang pagkaon, maayong panglawas ug kagawasan moabot nga wala damha ug paabuta, dili matukib ang kalipay sa kasing-kasing ug mga kalag, ug ang mga kalag usab makasinati sa hilabihang kamaya sa matag higayon nga kita mosorpresa kanila sa atong mga pag-ampo. Ang atong mga pag-ampo ug mga maayong binuhatan alang kanila sama sa tinapay ug tubig, kahayag ug maayong panglawas, kagawasan ug kalingkawasan, pagpauli ug pag-abot sa destinasyon, pagputol kini sa mga nakagapos, nagpakunhod sa makaluyang pagpaabot, pagtapos sa pagkadistiyero, ang wala damha nga pagsinati sa kinauyokang angklahanan sa kalipay nga mao ang Dios mismo. Alang kanato, usahay ang pag-ampo daw wala kaayo nato matagaig bili, labi na kung naanda na nato kining gibuhat sama sa paglimos ug ang mga pag-ampo, paglimos, pagpuasa, ang maayong binuhatan nga usahay daw dili importante kanato, apan kini sila mahinungdanon kaayo alang sa balaang mga kalag sa purgatorio nga hangtod sa kahangturan silang magmapasalamaton ug ilang masuklian. Diha sa ilang pagdumdum usab sa mga nanagpanaw sa kalibutan aron ngadto sa eternidad. Nobina alang sa balaang mga kalag, palihog mangluhod. Labing maluluyong Amahan, uban sa mga santo sa langit, nangaliw po kami kanimo nga magmaluluyon sa mga kalag sa purgatorio, matinagdanon sa imong gugmang walay katapusan alang kanila. Ipasinati kanila ang imong kaluoy tungod sa walay kinutubang merito sa imong pinanggang Anak. Malipayon unta ikaw muluwas kanila nga gikan sa kasakit ug kasubo aron ilang matagamtam sa dili madugay ang walay katapusang kalinaw ug kalipay. Mahigugmaong Manluluwas Hesukristo, ikaw ang hari sa mga hari sa yuta sa kalipay ug panalangin. Nangaliw po kami kanimo nga diha sa imong kaluoy paminawa ang among pag-ampo ug palingkawasa ang mga balaang kalag sa purgatorio. Giyahi sila gikan sa bilangguan sa kangitngit ngadto sa kahayag ug kagawasan sa mga anak sa Dios sa gingharian sa imong himaya. Tubsa sila uban sa imong bililong dugo ug luwasa gikan sa kamatayong walay katapusan. Balaang Espiritu, Ginoo sa kahayag, dasiga kami sa siga sa gugmang putli, aron kami makahalad sa among mga pag-ampo ug pagsakripisyo alang sa mga nag-antos nga mga kalag sa purgatorio. Nangandoy kami sa paggamit sa mga merito nining maong debosyon alang sa gisakit nga simbahan, apan ilabi na gayud alang sa among mga minahal nga mga nangamatay. Dungga ang among mga pag-ampo nga kami mahiusa kanila sa gingharian sa imong himaya. Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa kahangturan. Amen. Litanya alang sa balaang mga kalag. Labing gamhanang Dios, Amahan sa tanang kaayo ug gugma, kaluy ang kabus ug nag-antos nga mga kalag ug tabangi sila. Sa matag pag-ampo ang tubag, Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Sa among mga ginikanan ug mga katigulangan, Ginoo, maluoy ka. Sa among maigsoon ug mga kaparyentihan, Ginoo, maluoy ka. Sa espirituhanon ug temporal nga mga mihinabang kanamo, Ginoo, maluoy ka. Sa among kanhi mga higala ug nag-alagad kanamo, Ginoo, maluoy ka. Kanila nga tungod sa gugma o katungdanan nag-awhag kanamo sa pag-ampo. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga tungod kanamo nabintahaan ug nalupigan. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga nakapasakit kanamo. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga imong gimahal. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga hapit na makalingkawas sa purgatorio. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga nangandoy nga mahiusa kanimo. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga nagantos sa hilabihan. Ginoo, maluoy ka. Kanila kansang kalingkawasan halayo pa kaayo. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga wala na'y nagdumdum. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga angayan unta tungod sa ilang pag-alagad sa simbahan. Ginoo, maluoy ka. Sa mga adunahan nga karon maoy labing makaluluoy. Ginoo, maluoy ka. Sa kanhi mga gamhanan nga karon nahimong ubos nga mga sulugoon. Ginoo, maluoy ka. Sa kaniadto mga butang nga karon nakakita sa ilang mga gikabuangan. Ginoo, maluoy ka. Sa mga taphaw kansang panahon na upos sa mga walay pulos. Ginoo, maluoy ka. Sa mga kabus nga wala mangita sa mga bahandi sa langit. Ginoo, maluoy ka. Sa mga kulag kainit sa pagtuo nga wala kaayo higayon sa pag-ampo. Ginoo, maluoy ka. Sa mga tapulan nga walay pagpakabana sa paghimog maayo sa kinabuhi. Ginoo, maluoy ka. Sa mga kulag pagtuo nga napakyas sa pagdawat sa mga sakramento. Ginoo, maluoy ka. Sa nabatasan nga mga nagpakasala nga nagsalig lamang sa ilang kaluwasan sa milagro sa grasya. Ginoo, maluoy ka. Sa mga ginikanan nga napakyas sa pagmatuto sa ilang mga anak. Ginoo, maluoy ka. Sa mga superior nga kulang pagtagad sa kaluwasan sa mga gisalig kanila. Ginoo, maluoy ka. Sa mga kalag kansang paningkamot alang sa kalibutanong mga bahandi o katagbawan lamang. Ginoo, maluoy ka. Sa mga kalibutanong paghunahuna nga napakyas sa paggamit sa ilang mga bahandi og talento alang sa pag-alagad sa Dios. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga nakasaksi sa kamatayon sa uban apan wala maghunahuna sa ilang kaugalingong kamatayon. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga wala managana alang sa panaw ngadto sa sunod kinabuhi ug wala mangandam sa mga adlaw sa pagsulay. Ginoo, maluoy ka. Kanila kan sang paghukom mapintas tungod sa kamahinungdanon sa mga gipiyal kanila. Ginoo, walay hapon. Sa mga Santo Papa, mga nagmando, sa mga hari ug mga prinsipe. Ginoo, walay hapon. Sa mga obispo ug ilang mga tigtambag. Ginoo, walay hapon. Sa mga magtutudlo. Ginoo, walay hapon. Sa nangamatay nga mga pari ug diakono sa Archdiocese sa Ozamis. Ginoo, walay hapon. Sa mga pari ug mga relihiyoso sa tibuok kalibutan. Ginoo, walay Sa mga nangamatay sa panggubatan. Ginoo, walay hapon. Sa mga nalubong sa kadagatan. Sa mga kalit nga namatay. Ginoo, walay Sa mga namatay nga wala madawat sa katapusang sakramento sa simbahan. Ginoo, walay Sa mga mamatay sa mosunod nga kawaan ug 4 ka oras. Ginoo, walay Sa akong kabus nga kalag nga sa higayon nga ako moatubang damlag sa maghuhukom. Ginoo, walay hapon. Pahulay nga dayon nihatag sa tanang mga kalag sa matuohong nangamatay, Ginoo. Gikayag walay pagkabalin nga kanila hangtod sa kanturan. Amen. O pahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Kanimo, langitnong Amahan, gitugyan namo ang among mga kauban sa pagtuo, mga kaigsuonan, mga katigulangan, mga kaparyentihan, si Tatay Juanito, si Manang Elena, Ramona, Fortunato, Elena, Lolito, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Herwito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J. Alodia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Benildo, Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Dosado, Virgilio Caliso, Evangelisto, Glorito, Fernanda, ug sa tanang mga kalag nga naghimo kanamo kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan, sa mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, sa mga kalag nga mga suod kaayo namo nga sila nga sa pagpanaw sa kalibutan patay na karon, apan sa imong atubangan buhi ug nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Itugot nga sila mabuhi sa kahangturan. Busa pasayloa intawon ang bisan unsang sala nga ilang nahimo tungod sa tawhanong kahuyang, ug sa imong kaayo ihatag kanila ang kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo kada adlaw alang sa mitaliwan natong mga ginikanan. O Dios, kinsa nagsugo kanato sa pagtahod sa atong mga ginikanan, tan-awa diha sa kalumo sa imong kaluoy ang mga kalag sa akong amahan, igsuon, mga katigulangan, ug pasaylua sila sa ilang mga sala tungod sa tawhanong kahuyang niadtong dinhi pa sila sa kalibutan, ug gihatag kanako ang kamaya nga makakita kanila pag-usab diha sa mahimayaong kahayag sa kinabuhing walay katapusan pinaagi sa among Ginoo. Amen. Rosaryo sa Pasyon sa atong Ginoong Hesus Kristo. Tungod sa timaan sa the cross, sa among mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesus Kristo, nagbasol ako sa akong mga sala nga tanan. Sa bugos kong kasing-kasing, nahigugma ko kanimo labi sa nga tanan. Nagsaad akong malig-on nga dili na makasala pag-usab. Ug likayan ko naman ang mga kahigayunan sa pagpakasala ko. Amen. Ibungat mo, Ginoo, ang among mga ngabil. Initon mo ang among mga kasing-kasing. Hawanan mo sa tanang mga hunahuna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan o pagdasigon mo ang among kabubuton aron sa tibok nga kasing-kasing pangajion namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagpakamatay uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santos nga inahan, ang mahal na Birhen Maria, ug dunggon kami sa Dios nun mong kaambong nga mabuhi ug maghari sa walay katapusan. Amen. Kining 61 ka mga pag-ampo nga mosunod, balik-balikon sa pagpangadji sa makalima aron mahimong rosaryo sa pasyon sa atong Ginoong Kristo. O maluluy-on iyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huerto. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga mga paghampak kanimo. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarahan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa maidlot nga lansang. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O maluluy-on uyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod niadtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huerto. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong langdon nga nawong. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga mga paghampak kanimo. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O maluluy-on uyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huerto. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong langdon nga nawong. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo ang gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio ug mga kalag nga gituyo sa pag-ampo. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno Sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O maluloy-on ug yamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod niadtong daghanan nga singot ug dugo ang gisingot mo didto sa huerto. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo ang gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. Maluluy-on, uyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod niadtong daghanan nga singot ug dugo ang gisingot mo didto sa huerto. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus diha sa kapaitan. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa maidlot nga lansa. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo, makalag sa purgatorio, makalag ang ituyo sa paghampo. Paghalad. Matamis nga Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus na nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait uyamot nga kasing-kasing nga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ang kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Melanio, Pastor, Catalina, Angel, Crescencia, Lilia, Miguela, Roman, Erwito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J. Alodia, Agustin, Arceli, Dionisio, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Renio, Anita, Norma, Jesus Dosado, sa tanang mga kalag na nabiktima sa COVID-19, sa mga kalag sa ang mga katigulangan nga wala na namo mailhi, sa mga kalag nga naghimo kanamo kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan, sa mga kasakitan nga giantos nila ug papahulayon mo sila sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Makayo pagpapalog sa Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa Manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Paminawa kining among mga pagampo nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, panimbasog ug pangaliyok po, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa Manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Tungod sa timan sa dakos ang mga kaaway, bawian mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ang gabi. Ay gabi.